What's up tayo mga choy? So karon nata sa Nilmons Banwa. Ato pang itaon karon og kinsa ni si Nilmon. So karon mga choy kay so kaganiya kay totoo da sa midiri niya amo gipangutana. Choy amo giari mga choy. Amo ging kana pangitaon og kinsa gini si Nilmon. Karon actually sa pila ka oras sa tula ka lakaw diri mga choy, kita na ginato sila. Sila so ato ni siyang paistoryahon. Sir? Mayong Odto. Oh, sir, ikaw ba to? Kon ka zero balong. May kagswerte. Gay kong swerte sa Kanang pagdi niyo ang tweet for. Tweet for. Asa gay ka Unang lingaw-lingaw. Focus ako kami. So sa inyo mga choy no. So karon kay nata karon diri sa Bili Bourbon. So di lang ta magtagalog mga choy kay bisag ka batian taguan. Uy! Nagdudubol. Nagdudubol na yung mga vlog-vlog. Alala ko ba na Luisa na only fan. Sorry na to mga choy ha. So Pakita imong smile nga. ay sunod adlaw sir kay mag-YouTuber ako. Ala ay ganahan na lagi ko mag-YouTuber ay nalagi magpa-pictures ko ah. Ala ay. Hoy unsay sekreto oy. No, boss. Wala. Ay. Ipagagda din. Ipagagda na tayo. Okay, sige ba? Ulo. Bayran ta mo Jis, pa-picture ko ah. Nogo lagi. Alay sir, sir napugos lagi sila sir. Sige. Ay lang magsaba nga scripted ni ha. Magibayran ta mo Jis ha. Sige ha, sige pa-picture ta ha. Ready na mo? Patay mo day. Tapos So napon mo i-vlog. Sige. Ala, sige, thank you. Ala, mo ting Marisha. Mo ting Marisha may gala kay daghan isang fans diri. Ala. Yung mga choy no, sa nata diri kay ato makita rin mga tagkuko sir. What's up sa iyo mga choy? Welcome back to my channel. It's B-Boy Bugoy again. So karon mga choy no kay paningot. So welcome back to my channel. So kadagapag tagyan ni Chanila oy kakapoy ano. Nguli ta oy. Yes, what's up sa inyo mga choy? So karon nata sa Bili Bourbon, which is karon. Welcome to my vlog. It's B-Boy Bugoy again. So please subscribe. And karon kay atay bagong kauban. So nakita niyo gani atong kauban mga choy no. So napo na siya ko galingog vlog. So magtagsa mi vlog diri ha. guys, welcome to my vlogs. Oy, Are you vlogs? welcome to his vlogs. Dili, are you vlogs? Oy, are you vlogs? Are you vlogs? Yes. Yes, I am vlogging. Di ba? Pero mga choy kay sa may istorya. What's up sa inyo mga choy? So karon nata sa Nilmons Banwa. So ito pang itaon karon og kinsa ni si Nilmon. So karon mga choy kay so kaganiya kay totoo da sa midiri niya amo gipangutana. So choy amo giari mga choy. Amo ging kana pangitaon og kinsa gini si Nilmon. So karon actually sa pila ka oras sa tula ka lakaw diri mga choy, kita na ginato sila. So ato ni siyang paistoryahon. Sir? Mayong Odto. Oh, sir, ikaw ba to? Nilmon ka zero balong. Kapatay. May kagswerte. Gay kong swerte sa swerte. Kanang pagdi niyo ang tweet for. Tweet for. Asa gay ka Unang lingaw-lingaw. sa inyo mga choy, so karon kay kuan. So dili lang dai kanang nindot ka view ang imo makita diri. So ang imo makita diri makikita sa tag kuan, mamili sa tag karong sapatos ha. Musik sigsabo. Oy, nakoy gitan-aw. Ato ta sa sag. Lagi sa kanya yung sapatos. Oy, di ka ba basa ng instruction? Di na nang iyong kaugalingan kumusta ka ka. Sir. Utin-utin. Butang nga dapat gina siya mga higala nga butangan siya og mga palamuti like mga neon colors so that parang hindi naman masakit sa mata kasi nakakumay na kasi kapag puro na lang puno ang nakikita. Ay, so dapat na ay. Dapat may mga matitingkad na mga kulay. Matingkad ay ang Ano? matingkad ang Kulay ng Nang- mga tanawin. ay. Diba?
ba? Brown, green color. Wow. No, yun po ang advocacy namin sa DENR Oy! ay dapat talagang... Hoy! Pilap din nakabuk yung tiil. Siguraduhin ko na siya, nagpaila lang yun siya. Nagpapahay gini. Ay, pero dali wagay ka, sir. Nagdalihan ko kay... Nagdalihan ko kay... Buto na kay nag-away. Karon no si Kuan, si Nelmon. No yun. Kanang pila na ni ka buwan ni mo gisugdan ng ina ni. Actually, nag-open me at past 2 months. And then, yeah. Ay, ganang nasold man ni sa imong Pwede ka naman natin sa mga ganang nasold man ni sa imong pangutok ng ina ni. Kung nasold man ni sa imong pangutok, sabi interviewer. Kung ano, mag-good ka ng property ba? Ganda ka kung mga property. Ay. Actually, I have a lot of properties. Wow, pila ka buk inangkon ato, sir. Eh, wala, pero imo gito tanan. Mga legal. Oh, nya kani imong daki sam nimong daki. Oh, tawag kay lato. Kuliran naman ito. Wag kay lato. Ito siya mga higala mo. Ito siya, kuhaan ka ng babae sa banga. Ay. Saan ang babae sa Oo. banga. Kisa may banga. Kuya Nilin, ganahan tingnan ano ito ko ba? Magkatubang mo siya kuhaan. Ikaw may tig-video. Oo. Ako nung ikapoy na dito sa ugali mo. Imo tanan. Ako ta Oo, na. imo- Ako video sa ugali. Ako i-upload. Behind the scenes ladi ko ha. Tidak ko kayong puso ti ay. Ay. Uy. 20. Oh, sakto natin. Sakto na. Wala kay chorizo ti. Bigyan mo tag bato. Pasay barbecue on? Bato. Uy. Wala natin ko sa may sudano ng muti. Bato. Bato kay bato. Huwag kay kinawang hotdog ti ay familiar ka na. Familiar kinang hotdog ti na ay dagan sa mga ti ay. Kanang 150 wa pag musaka no? Ansa sa? Ang 150 wa pag musaka. Depende na siya sa ligo. Ay dapit. Og pait-pait. Aw, isu. Ay. Butlig, kisa may mukha na na. Sa lala. Champion. Anak ginati basta mga artista ti. Katado kata. Ito yung mate. Uy. Kailan na. Pagkaila di mo? Ay. Kailan ka po? Eh, Kuan. Kana ti, kana. iros na te. Udgon. Mm. Hindi na ko ni mukaon. Depende. Wala ko pamahaw. Depende sa mood. Basta hotdog na. Eh, grabe. Ako, tudlo ako yung pagkaugatdog. Mo, mama ha. Mawala ko pagkaugatdog. Sis, eh. Lagi mangita, ingon lagi sa ati nga hotdog ra hotdog. Aw, Di pa kangay mag-uol. Kuhaan ka na ka trapal. oy. Sa ba pong kaoy? Hala luto. Gaingnan kasi eh, mon nga. Ganun zoom na ha. Hala, uy, hala, puros ilong. Ay, sorry. Wala kay paling te. Wala lagi sa soft drinks. Lami na dong. Lami na. Anta, lami na. Kaya ka ba? Ingnang di ro, tambog tiyos, banwa ron. Sige ron, di ka kaulis inyo. Sige ron, gubat ka ugmaon ni mo ron. Grabe po ka, pili baligyang ate na, Jis. Wala tag 15. Uy, Wala namang katuig ang Kana. Pero sa din na nag-open ang Nelmons, Finding Nelmons. Natuloy yung interview ha, sir. Ikaw lang, Ayaw ko, mo ko kay Bang, sir. Di. Dugay na po ka na maligyan direct barbecue ti. Buhay na sad, sir. Mga pila na katuig ti. Alang bago. Base pa pa. Si ate. Pwede na to, sir, ay. Tepa sa ikaw sa ako. Tepa. dagang gid ko no. Ano ti? Nakuha na ti ba? Hinaya lang ito ba? Okay, banwa man. Luwa day. Basta banwa nga naman siya nakalibangan. Sa amo, ang banwa is kalibangan. Banwa po na mo ti kalibangan. Typhoid ka nang adto po ditong bangkuan. Uy, Malibang. malibang. Oo, basta magpa kuan sa. Kano sa din nag-open dire te? Mas agay nag-open dire. Carl. Kano sa nag-open dire Carl? Kano sa nag-open dire? Lagi sir ko. Kulba. Di ba nag-open mami nag-soft opening. Soft opening. Soft opening mamuno nga way intrat. Inaunya na may pirmi. Nag-sale mag 998 ini. Oh, 3 pairs for 998. So sa lahog ba? Oh, lahok dito. Asa to open? Oh, 998. Patusan? Lumi. Seryoso masarap pangutana. Da. Ina na sila sa patos ni kuan. O may plano diri sir nga na murag kampinganan ba? Nang soon sir. Soon gani. Magkaroon si mutubag sila kay live ta sa kuan. CBCBN. Last week sa November. Na balik. Mga 26 pwede na may mga tuga na. So sa 26 di na ka matugdaan. Di matug yapon ko. Magdaan mo ko sa akong mga kuan kat Ah. mga banggira. Oy. Kuran. Oh, kana. Di kano sa buka nagsugod diri pamalik ng barbecue. Ti. Itong lunes, sir, ay. Ah, babagyo man. Sa So daghan sa mga customers diri te. Naa. Pamina nimo mga unsa ka te. Mga unsa ka di mo makutana. Feeling nimo taga diin mi te.
Hala, Uy. di uy. Ano yung kumiti ay? Lower. Hapit na. Sige, sige. Hapit na ti, hapit na. Sige, mo 20 na imong hotdog ron. Sa oras sa magsugod ka naman maligay barbie. Ay. 9. Mong sign off unsa oras ha? Hala. Off naman kayo ko, sir. Kaya naunot na. Lumi. Oh, so didili daghan imong pinanagyaan nga. Karon. Kana ba? Jan, asa ka naman? Ikaw nas bukid si Jan. Natin si Jan unta. No? Oh. Bisag si Jan when nalimat. Picture ni sada. Tina po rin siya barbecue dito ti. Kasi daw laman. Kung sa nanrito makaon. Kung sa may di makaon rito nga kinala pa magbayad. Ala. Sa mga hotdog. Diba, dirty minded man jud kay ka. Dirty minded man jud. Sorry. Kay gala. Dirty minded. Sige ro. Charlie Biboy Bugoy. Ah, sige. Oh, Sir siya Biboy Bugoy. Michael Angel TV. Dagan guys siya kuan. Mamino kag TV. Ato lang. Wasabi TV, sir. Ay, kumre kini sa ako. Nami Raffle TV. Tong ako sa tong nagtago sa bukong ko papa. Unsa ka TV gusto nimo ti? Pila ka tuig gusto? Pagpili, oy. Oink, oink. Nakata na yung mga. Saman. Chinelas. Sir, magbaligyan ta kag chinila, sir. Carl! Okay, na may mga sapatos niya, maglapok. Ilang motor na abot lagi dili. Dili kay ibilin. Magsima tag biling-biling, please. Kanang take off your shoes. Oh. Di ba? Mm. Yeah. Ya. Kalimutan mo na yan. Kapag na malutong kami, talaga kag puso. Wagda. Ako kay Nuhara. Uy, tulo-tulo ta, uy. Pwede ba tawag? Tempura isuat, ti! Tabilay mo, tempura, ti! Ato ta. Tag 20! Tira ha. 40, ti! Happy? Ha? Tadaw. Sisita ko. Uy! Ano?